Giila ang natampo sa 20 ka mga pamilya subay sa kagawasan sa Talisay City gikan sa pagkasakop sa mga Hapon. Ang detalye sa report ni Marie Dumabo. Rain and shine man padayong gisaulog ang ika-81 nga kasumaran sa takas sa Talisay sa yuganihang buntag. Gibuksan kini sa Santos nga misa, dayon ang wreath laying, flag raising ceremony. Giawit usab ang Japanese national anthem sa Estados Unidos ug ang national anthem sa Pilipinas. Gisunod usab dayon ang 21 gun salute ug ang offering of flowers. Gawa sa mga opisyal sa Talisay City, mitambong usab ang mga konsul sa Japan ug sa Estados Unidos ug si Cebu Governor Pambari 4. Mitambong usab ang kasundaluhan, kapulisan, BFP ug uban pang mga ahensya sa gobyerno ug ang mga sakop sa Veterans Federation of the Philippines nga may usa sa mga gipasidunggan sa kasaulugan. Sa iyang mensahe, gimbug-atan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang uban pang mga Talisaynon nga dakong nakatampo aron maangkon ang kaugalingnan sa mga Talisaynon. Subay niini gitahasan sa mayor ang historian sa Talisay City ug sa Talisay City Tourism Office sa pag-ila sa mga nahibiling kabanay. Din lakip sila sa gipasidunggan atol sa kalihukan. We take for granted all these freedoms and we always have to be reminded every single year why we have this. And remember other families who helped Talisay and liberate Cebu during the war. And we are being tribute to these 20 families now. These families were behind the scenes. They weren't as acknowledged as they were as the Cuatro Aliños. But right now, they will be acknowledged. There were sergeants, there were corporals, there were generals, there were mayors. We can all be modern day heroes if we focus our energies to battle against sinister forces that blocks our march towards progress and development. We have to free ourselves and we have to liberate ourselves from this anger in social media nga naa karon. Kay after all, kita mga Cebuanos, we are known to be peace-loving and kind-loving people. Because the true meaning of freedom is not just something we celebrate, it is something we protect, we live out, and we pass on. Samtang gimugatan usab sa mga konsul sa Japan ug Amerika nga ang kaniadto magkaaway ang karon nagtinabangay uban sa Talisay City Government aron dungan nga palumbuon ang ilang lugar ug ang mga tawo. The enduring friendship between the Philippines and Japan stands as proof even the most difficult chapter in history can lead to lasting cooperation and goodwill as witnessed here today. Our commitment to peace, harmony, and continued development. May the lessons of history guide us toward deeper cooperation and a stable, flourishing future for our three countries. Gitapos ang programa sa symbolic releasing of doves. Uban ni Godfrey Relien ug Rod Prado, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.